Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, ni anata sa ikanapulog siyam nga Domingo sulod sa tuig, gipahinomduman ta nining Domingoha sa atong ebanghelyo nga ang importanteng paan mao si Kristo. Mao ang tinuod nga pagkaon. Padayon sad nato karong sunod ang balaod sa atong protocol batok nining pandemic nga limited ang atong pagsulod dinhi sa atong kasaulugan. Iampo sa nato ang pipila nato ka mga parokya nga wa intaw misa karon tungod kay naa sila sa kuan sanay na quarantine. So usa kini ka mga kahimtang nga angay natong iampo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinomduman og hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita, makagagahom og buhi nga Dios, ang imong espiritu maoy naghimo kanamo nga mga anak, nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimo amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo, og dad-a kami nganha sa langit ang gisaad nga kabilin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Apan si Elias mismo mipadayon og balig usa ka adlaw nga panaw ngadto sa kamingawan, ug miabot siya og milingkod sa ilalom sa kahoy, ug nangaliya siya sa Ginoo nga mamatay na unta siya. Miingon siya, "Maayo pag mamatay ako, Ginoo." Unya mihigda siya og nakatulog ilalom sa maong kahoy. Unya may anghel nga mihikap kaniya og miingon, "Bangon ug kaon." Mitan-aw siya og nakita niyang dapit sa iyang uluhan ang usa ka pan ug usa ka tadyaw nga tubig. Mikaon ug miinom siya og unya mihigda pag-usab. Ug mibalik pag-usab ang anghel sa Ginoo ug mihikap kaniya ug miingon, "Bangon ug kaon kay tingalig unyag dili ka makaagwanta sa panaw." Busa mitindog siya, mikaon ug miinom ug nabaskog siya ug nakalahutay sa iyang panaw sulod sa kapatan kaadlaw ngadto sa Sinai, ang bukid sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon, hangiyang pagdaig maania kanunay sa akong baba. Pahimaya ang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapobsanon makadungog kanako og malipay. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Himaya ang Ginoo huban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo o gitubag ako niya, o giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Paglaom kamo kaniya, haron mo sanag kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga naong, dili manglimpahong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo. Ug giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang anghel
sa Ginoo, nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya, ug nagapalingkawas kanila. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tao nga nagadangup kaniya. Tagamtama ug tan-awa, ang kaayo sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Ug ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mauman ang patik sa Dios diha kaninyo, ilhanan nga kamo iyana, ug garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay ug pag-insultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligutgot. Hinunua, pagkaluy-anay kamo ug pagbaton og malumong kasing-kasing alang sa usag-usa, ug pagpinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, kinahanglan nga maningkamot kamo nga mahisama kaniya. Kinahanglan magkinabuhi kamo diha sa gugma, ingon nga higihigugma kita ni Kristo, ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato, sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Ang mga Hudiyo nagbagulbol batok kang Hesus kay miingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Busa miingon sila, dili ba siya si Hesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan o inahan, busa nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit. Si Hesus mitubag, ayaw kamo pagbagulbol. Walay makaari kanako gawas kon ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios, ang mamati sa amahan og makakat-on gikan kaniya moari kanako, apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang motuo may kinabuhing way katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didtos kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining pan dili gayod mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi
ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot og panaw, ang panaw ni Elias padong didto sa Sinai. Kini si Elias mao ni ang propeta nga nahibilin human ang mga tao sa Israel minghimo na sa ilang grabe kaayo nga idolatry. So si Elias nalay nahibilin nga tinuod nga propeta ang gipaminaw nas mga tao ug sa mga hari mao na ang mga mini nga propeta. So ang pulong ni Elias di na nila dawaton, buot na nila siyang patyon. Motong ning kagiw si Elias milikay nya samtang galakaw siya naabot siya sa desierto porti nagyong gutuman ingon na lang siya sa Ginoo, patya na lang ko Lord, patya na lang ko. Karon sa inyong panaw aning pakigbatok og COVID, wa pa mo kauna-una nga patya na lang ko. Amayo, basig mamatay mo nga malipayon. Pero ang Ginoo niingon, ayaw nganong hadlok man kag mo biyahe siya, wa may pagkaon, wa may tubig, desierto pa gyud, luya na kay kustanan. Gitagaan siya sa anghel og pagkaon. Kamot sa anghel nga sinugo sa Ginoo maoy nagpakaon niya. Gikan sa pan nga gikan sa tos Ginoo, dili gikas bikiri. Ambot og nangawa tong anghel sa bikiri, idangat to posible sa tingali. Pero man tingali anghel nga kawatan no. Gikan gito sa Ginoo. Asam sa kagbikiri dito nga wa may CNN dito, si Anzanala, skina. Wa may Julis dito. Desierto man to. So gipakaon siya. Ngano man importante ang pagkaon aron makapadayon sa panaw. Importante kay pagkaon. Bisag kamo kanang mupanaw mo ka namang moadto mo laing lugar. Ang una gid yung hunahon kaon gyud. Nyag magdaga na gani, asa man ta mangaon? Ana. Kana gyud kaon. Ang pare lahi magunahon-naon. Asa marong misa aron ka kolekta ta. Sa ngano mangulikta mga kapader, aron gyapon makakaon. Patayng pare og way kolekta, di ba? Mao man din na naon. Kamo sad trabaho, standby nakuha ani roy kapalit og pagkaon. Importante kay pagkaon sa kinabuhi. Pero matod pas Ginoo, ako ang pan, ako ang tinuod nga pagkaon. Mo na ang Ginoo naghimo siyang kaugalingon nga pagkaon. Unsaon man nato pagkaon ang Ginoo? Unsaon man? Kinahanglan mo tambong kas lamisa. Karon rabano lahi na rabaron ang mga tao mangaon, isig na lagbunlot sa bahawan, adto ngadto siyang kwarto, adto siyang internetan, adto kan isig na lagbunlot no? Take out na. Nindot yun lamisa. Muna dinhi sa atong simbahan ang Ginoo sa iyang pamaagi, duha ni kabuk lamisa nga makakaunta. Ang lamisa sa iyang lawas nga mao kining lamisaha dako, og ang lamisa sa iyang pulong nga mao ang atong ambo or lectern. Kana ba? Diya. Muna kan-o nato ang Ginoo diha niya nang maong lamisa og dinhi niining maong lamisa. Dili gani na di gani to siya makaon aning duha, kuwangan ang atong nutrients. Na may uban mo simba, igsimba maminaw lang ko ganahan ko aning humiling father or inigon musimba lang ko inighuman aning basa mulakaw na ko kay wagi ayo mo humili ning parian ana sa to pa kadto imong kanon pero igabot diri nganon di man kamo kalawat nagpuyo-puyo man gud may pader wa man gud ko kakumpisal pader nakapatay ko to ara kamo kaon dito dili dili pwede di man nimo pwede bahinon si Jesus kanon gyud nimo siya siyang pulong kanon sa nimo siya siyang lawas og dugo nya kamo ron dinhing nanimba mangaon mo aning duha ka lamisa wa mo magduka-duka ron dia samtang gabasa diri sa pagbasa gay ako kuno mong suwayag pangutana unsay tubag sa salmo pwede na mo mamatay
Unsay unsay gisulti ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, unang linya. Unsa gayto pader. Mao na siya. Nya, saan mo na ito pagkahibawa na? Attentive, open mind, attentive mind, open heart. Si Kristo makaon nato kung ang atong hunahuna abli ug ang atong kasing-kasing abli. Muna ang iyang pulong masabtan sa mga tao nga mapaubsanon. Kana ba mga tao ba nga gustong tudluan, dili gustong manudlo. Karon din sa atong galingkod ron dinhi o apil ning gabarog, kinsa kaha ang gustong tudluan? Taas ang kamot. Kanang gustong makaton ba? O tanawa, tulo ra ka buk ang niisa. Ang uban sa kamaon ako anay kapila na ko binaw na. Si balik-balik ana, maura gyapon na koral ana, maura gyapon na. Utang di paninglon, maura gyapon na kabit-kabit, maura gyud na siya. Kay bahaw na ko ana eh. Ana gani kag inistoryahan, ang pasabot ana sirado ka, di na ka gustong tudloan. Nya ako sad pare, naasay mingon ako pader, murag sayop man to imong gisulti nako, kinsa maroy pare nato ani. Kana buango na sa kuana. Kay nga naman, matod pa ni San Pablo, diri sa atong unang pagbasa, ang unang linya niya, ayaw ninyo pasubha ang Espiritu Santo. Kinsa man ang Espiritu Santo, siya ang magtudlo kanato. Tagaay siya higayon. Nya kinsa may makapasubo sa Espiritu Santo nga mahimong sirado ang utok, kanang gasigig away, kanang gasigig dinumtanay, kanang gasigig buhat anang mga sala. Muna ka na mga taong gasigig domot, gasigig away, gasigig himo anang mga malaway, gasigi og practice anang mga sala, kahakog, kadao, garbo, pagkamasinahon, pagkalibakira, libakiro, igsimba ana dinhi, di na maminaw sa pulong sa Ginoo. Di na laminaw. May kamo karon, wa mo anang pamakak. Wa mo anang libak-libak. Wa mo anang away-away. Wa mo anang dinumtanay. Adi mo kabati sa pulong sa Ginoo eh. Magsige lang mo criticize. Di na mahimo eh. Di na mahimo eh. Inigingon ni Kristo, kaon mo na ako. Sa pagkaon niya, ungo ta. Kaon ta niya, anong sa buwan? Ang pagkaon ta niya, ungo na siya. Imuon tang ungo. Di na kita ma-open na ang pagkaon di ay niya mao ang pagdawat sa iyang pulong o pagbansay niini. Nga ang tanang gisulti ni Jesus makahatag og kinabuhi. Basta atong sundon, inigingong Kristo, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa ang pikas, mabuhi ka. Hubag lagnaong, pero buhi ka. Motoo man na, dili. Kusga. Bantay ha. Kanang giingon ni Kristo nga ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos, makabuhi na, di na makamatay. Tuo mo na. Ihogron nyo tanang kwarta dias kolekta. So, unsan na ito ipakaon pa di. Wa na kam tuo. Mao na siya. Kanabang ayaw nalag-analyze, ayaw nag-question na kung tinuod bang makaayo nato ang pulong sa Ginoo. Ang paningkamuti na lang sabta, higugmaa og praktisa. Kana mo'y paningkamuti. Ayaw pag sig-analyze, unya katong mo, unya. Ana. Mingon sa pari, unya, guwa na lang gikolekta, sige tagmisa. Unsa na pala itong kabuhi? Patay ta na. Ayaw na padir, ayaw na nabutang presyo ng mga sakramento, kanang bunyag, kasal, konfirma, kanang mga misa. Ayaw na nabutang mga buangon ra ba din mga parisyoner, ug ato sang ingnon nga kamulay magbuot, love offering, tagahaalan sa tag 20 pesos. Nya ang ilang hikay dito tag 2,000, tag 20,000. Nya diri ang gihatag 20 pesos. Alkansi ta ani, may rabaw tag muhato dinhi bisag usa na lang ka kilong inasal, di ra ba gyud. Ngaway batasan. Hala, presyohin na diha 2,500. Wa gani, way bunyag.
Oo na na. Nya, pulong panas Ginoo dili. Kusgang. Nya ato nang gi-practice dinhi wa. Gi-practice. Katong ningong gi-practice, wa gito'y simba-simba. Karon pa gito kasimba. Oo na. Ako naminaw ko sa pulong sa Ginoo mo nang ningkamot kog implement nga love offering kay ang gusto sa Ginoo gugma. Ang imong paghatag basis gugma, dili basis imong kadato or kapobre, kung dili sa kadako o kamainit sa imong gugma sa Ginoo. Kay ang nahigugma sa Ginoo, ang mukaon sa Ginoo, matakdan sa batasan sa Ginoo. Mao bitan ang ginapanultiyon kamaong wana, we become what we eat. Di ba? Kanang mga tambok diha, hingaon nagtambok. Muliwat man ka. Kanang na nagluspad ang naong, wa na'y hapit kaon. Kaya nagpaslim na, mo nandali kayong kuyapan. Kana sa mga himsog iglawas, mga tigson kayo, sige nag-aerobic, sige na sila practice, gapagahi na lawas. Nya kaon na sila kanang pamasol ba? Pamasol. Kana sang naang gasigi na lag dialysis, sige nagkaon og tamis, kidney failure ang labas. Muliwat man ka si mong gikaon? Hilingian na imong tupad. Tanawa, o sige kaon, baboy, isda. Sige, tanawa. Dakoon ganig mata, isda na. Dako ganig papangig, baboy na. Joke lang na yan. Pero ang nindot, muliwat tas Ginoo. Muliwat tas Ginoo. Unsa may nahitabo ni Kristo, nagpakamatay para sa kaayuhan sa tanan. Kanabang kamaunatang magpakamatay para sa kaayuhan sa tanan? Kanabang kamautang mo paambit para sa kaayuhan sa tanan, dili kay magsigi hunahuna sa kaugalingon? O kansin ako no? Ngigano? Kansin ako no? O kamo mga asawa, nagsigi ba mo hunahuna sa kaayuhan sa inyong bana o inyong kaugalingon? Kinsa dining asawaha nga ang iya ra jong gihunahuna ang kalipay o kaayuhan siyang bana. Tas ang kamot. Mga buangon mong dagko, mga asawaha mo. Kinsa sa dinhi nga mga bana nga ang imo ra jong gihunahuna ang kalipay, seguridad o kaayuhan sa imong asawa. Tas ang kamot. Arang-arang sa choir kay duha ka buok bakako, no? Adi bitay. Na duha ka buok nga buotan nga niisas kamot. Congratulations. Arang-arang na lang kay duha. Wa ta malkansi ani misaharon. Pero sa asawa, ambot wa ko tan-aw sa choir. Na ba diha asawa tiya sa kamot? Wa no? Buangon gini mga asawa. Kinyaharang ilisan. Oh na. Mo na goy diferensya kay sige tagkaos Ginoo kunuhay, sige tagsimba pero di ta muliwat niya pasabot unsa may tawagan na sa ato mga nutritionist indigestion, unsa tawagan na kanang di ka kahilisan ba o wa ma-digest ba mo na sa usapag maayo usapa aron gyud ang nutrients ma-distribute sa imong lawas wa nimo usapa wa nimo gi-digest. Pero pasalamat lang punta nga naa say uban nato nga mi-digest. Muna inig-ingon nato naataroy gi pamaligya nga slat. Palit dayon. Pero nasa uban magsige lang tutok na nasad slat. Kanan ko sugay mo reklamo nasad slat nasad. Ang inyo nang buha unsa may tabuan ninyo? Unsa indigestion na. Digestion. Di man ganahang mo share. Pero naagi pipila na to or daghan sad nga mo share. Mo na karon katong gipamaligya natong 5,000 ka slots na hope and opportunity. Na close naman to atong niaging Huybis kay hurot naman to karon ang atong total nga nahalin murag niabot yun og 5,052 slots. Lapas, sakpat. Close na sad ang atong divine power and salvation nga tag 5,180 slots man to. Pero sige pa ta og dawat og kuan kanang napamay mga pledges kuto pa man ni Oktubre. So including sa mga pledges
ning abot po ang atong halin og 190 slots. O, di ba? Sa lapas gyapon. Ang pangutana, sige man gimog simba din kapalit po ni mga slots. Dagan kay din wa mo palit insa pagdir wa mo sa to i-afford duha ka buok PWD ang nakapalit sa Hope and Opportunity slots. Ang usa butang, ang usa na putlan sa iyang tiil. Nakapalit duha ka buok. Kamo saktos mata. Saktos tiil. Wa kapalit. Congratulations, nakapalit. Nyaharon di mo magmahay, tagaan ta mog second chance. Natay bagong mga slots. Dili na ni para sa atong parokya. Gihangyo ta sa Archdiocese, pinaagi ni Monsignor Ruben Labajo, nga mutabang niining dako nga proyekto sa atong Archdiocese, kaning Kapilinha de Fatima. Tuan ni sa San Remigio karon gitukod nya ila kong giapil aron mahimong chair sa fundraising kay 40 nilang paningkamot ani, ang budget ani 32 million kanabang replika ni sa kapilya sa Our Lady of Fatima dito sa Cubada area. Di nagpakita ang atong mahal nga birhen na sila dito'y chapel nga gitawag og Kapilinha de Fatima. Unya upat ra ka replika sa tibuok kalibutan ang ilang gitugutan nga mohimo. Ang pinaka latest karon kining naa sa San Remigio for the nations in Asia. Ang napilian Philippines in Asia. Unya napilian pag yung Philippines human sa daghang deliberation sa World Apostolate of Fatima Philippines. Ang San Remigio, takop San Remigio, nagsige na nakarog construction sa 32 million nga budget, nakalikom pa lang sila mga 5 million after almost 2 years. Nya mao naron ang gihinay-hinay didto. Nya kinisaka mga palitonon, gibalik na sad sa 30 million ang kuwang. Nya naron sila na dawat nga donations nga niabot mga 500,000, so na 29,500. Nya nagpatabang man sila nato, anad man ta dinhig slot-slot, mamaligya tag 29,500 slots. Palit mo tag 1,000 kada slot. 1,000. Nya ang title aning maong slot kay mahal nga birhen man ang sentro ani, nya Archdiocesan wide man di man sa atong parokya. Ang title is Mother Mary's Healing and Deliverance. Ang kalibutan karon nagkinahanglan og healing and deliverance from this pandemic. The evil of pandemic nga murag midot na tog maayo kay bisan pag sulbaron ang COVID-19 muhimo man sad siya iyang variant. Wa ma-deliverance. Nya ato kunong suwayan og ampo sa mahal nga birhen pinaagi sa pagkuot og gamayng hinabang para niining iyang kapilya nga mahimong replika sa iya didtong kapilya gyud sa Portugal, Cubada area. 1,000 per slot. Nya akong challenge mao kini, malandong kung may mahal nga birhen, unsa may significant event nga muhatag gid mi aning 1,000. Ang nisod sa kong una-huna nga on September 8 is the birthday of Mama Mary. Sa diha pa ko Santo Rosario o diha ko sa SPFY, inigmisan akong mga simbahan panahon sa birthday Mama Mary, bisag din hitingali, magbaha ang mga bulak nga atong ihatag sa tiilan sa imahe ni Mama Mary. Magbaha ang mga bulak. Ingon si Mama Mary, ingna sila, ayaw na ko tagaig buwak karon, tagailang ko 1 slot para sa Kapilinha, and I will heal the world and deliver you from the evil one. Tuo man dili. Hatag na. Manindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato,
nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, mianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa atong paghalad nining santos nga misa, atong gidawat si Kristo atong Ginoo, ang buhi nga pan nga mikanaog gikan sa langit. Uban sa mapaubsanon ug abli nga kasing-kasing moingon kita, tagai kami sa imong pan o Ginoo. Tagai kami sa imong pan, o Ginoo. Nga ang Eukaristikanhong simbahan makapadayag sa iyang panagiusa ni Kristo, pinaagi sa walay hunong nga pagpangalagad, inubanan sa Espiritu sa pagkamang gihatagon ug kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Tagai kami sa imong pan o Ginoo. Nga ang Amahan magdala sa tanang nasod ngadto sa walay katapusang paghari sa iyang anak. Magampo kita sa Ginoo. Tagai kami sa imong pan o Ginoo. Nga ang mga masakiton nga natapta niining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Tagai kami sa imong pan o Ginoo. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Tagai kami sa imong pan o Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanang mga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Tagai kami sa imong pan o Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumut, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Tagai kami sa imong pan o Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaog paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Tagai kami sa imong pan o Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Tagai kami sa imong pan o Ginoo. Nga atong mailhan si Kristo diha sa altar, nga mihatag siyang kaugalingon alang kanato, isip usa ka humot nga gasa og sakripisyo ngadto sa Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Tagai kami sa imong pan, o Ginoo. Maluluyon og mahigugmaong Amahan, liguna kami sa among panaw dinis kalibutan, ihatag ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga gamhanan, maghahatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa nga gihalad sa imong simbahan, ug himua kini nga sakramento sa among kaluwasan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala ang among manunobos, ang imong anak, imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo, kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Kiusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Amahan, o gidaig ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon.
Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug sa mga martir, uban ni San Jose, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, sama ni San Vicente Ferrer, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco among Santo Papa, si Jose ang among arsobispo ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, mga diakono, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos nga aktibong nag-alagad nining simbahan. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugto nga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay, o ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga diha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Hinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Pangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Please, ma'am.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang pagkalawat nga imong gihatag kanamo, magluwas unta kanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag sa imong kamatuuran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Lihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga hiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magligon kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan.
Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Atong usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kinabuhing Diosnon, kanang kinabuhi nga dili mamatay. Unsa may itong buhaton, mukaon lang gid ta ni Kristo diha sa iyang pulong ug dinhi sa iyang lawas ug dugo. So duha gid na kalamisa ang atong kan-an. So salamat sa mga tawo nga mialagad nato karon nining misaha, ang naglimpyo sa atong simbahan before sa misa, ang atong mga barangay officials, barangay tanods nga nagmanage sa atong parking o sa ato dihang traffic, ang ato mga frontliners nga maura sa ang ato mga Eucharistic lay ministers, ang ato mga usherites, nga ang ato mga PYCC, ang atong lectors, salmista, ang atong love offering assistants, ang mga sacristans nga nag-serve karon, ang nag-manage sa atong TV monitors ug sa atong sound system ug sa kaning atong recording para i-upload nato sa social media. Yang ato sang choir, ang San Vicente Ferrer Choir, salamat kaayo sa tanan nga mga ni-offers karong misaha, ilabi na gyud sa nag-offer sa bread and wine nga sila si Mr. Vic and Mrs. Verna Reyes. Kanilang tanan atong ihatag ang masipang pakpak. Salamat sa Ginoo. So sa ako nang gikaingon nga ang atong mga gipamaligya para sa atong project dinhi sa parokya, ang Hope and Opportunity, nahurot nagkahalin, so close na ni siya. Nya ang ato sang Divine Power and Salvation, nahurot na sa kahalin, nasubraan pa, close na pod ni siya. Nya atong pasalamatan lang ang tanang namalit sa maong mga slots. Ato yapon sila nga tagag masipang pakpak. Salamat kayo. So sa ako nang gikaingon kaganiha, ang foundation nga gitawag og Tres Pastorinhos de Fatima Foundation Incorporation, pinanguluhan sa atong Archbishop Jose Espalma Didi og ni Monsignor Ruben Labajo, Vicar General or VJ, nangayo og tabang nato kay mura na ang atong parokya karon, mura tag naila nga kusog mangayo. Dili ay naila nga ang atong parishioners online og territorial mga manggihatagon. So alang niining ilang fundraising drive nga gitawag og Help Build Kapilinha. Kining maong kapilinha mga igsoon anaa gitukod sa Takop, San Remigio, og mao kini ang ikaupat sa tibuok kalibutan and the only one in Asia nga replika sa chapel sa Our Lady of Fatima didto sa Cuba de area, Portugal, diin nagpakita ang mahal nga birhen. Nya isip alagad man ta sa atong Archdiocese, ihunong usa nato ang atong mga projects dinhi sa atong parokya aron mutabang ta sa atong Archdiocesan project nga mao ang kapilinha. Okay ra ninyo? Buotan gid mo. So busa naa kitay bag-o nga slot nga gitaytola nato og Mother Mary's Healing and Deliverance. Mao na atong title. Napakian na ra. Mao na atong title ha. Nyatag 1,000 per slot. Nagkinahanglan kining maong project
o mga 29,500 slots niining Mother Mary's Healing and Deliverance. Busa gihangyo nato ang tanan nato mga parishioners, territorial o online, nga mopalit niini isip atong birthday gifts ni Mama Mary this coming September 8, 2021 karong tuiga. Nya mausad ni atong tabang sa kalibutan aron nga pinaagi sa pangama sa mahal nga birhen sa Fatima, mahataga na unta og hingpit nga healing and deliverance ang kalibutan sa giantos nato nga pandemic. Di ta mohunong sa pagsalig og paglaom sa grasyas Ginoo pinaagi sa mahal nga birhen. Pait na kini nga atong giantos ron. Mayong adlaw. No? Sige. So salamat kaayo sa inyong suporta. Nya karon atong paminahon ang kaysa WAF man World Apostolate of Fatima ang kaning maong project. Ang atong leader, head sa WAF diri sa Philippines o member sad sa Board of Directors dito gyud sa World Apostolate of Fatima, si Brother Reynald Andalis na siya gamayng mensahe para nato itong paminahon. Mayong adlaw kanatong tanan, mga brothers and sisters. Ako si Brother Reynald Andales, ang Executive Director sa Tris Pastoreños de Fatima Foundation, ang foundation nga gipanguluhan ni Archbishop Jose Palma, ang atong tahong Arsobispo, ug mao'y gitahasan nga mao'y mo patukod sa replika di Capilina. Kining replika mao kining ikaupat nga replika sa tibuok kalibutan ug ang una ug ang the first in Asia ug dinhi sa Pilipinas. Ug kining ang maong kapilinha, ako kayong gasa nga naa dinhi gitukod dinhi sa Sugbo. Ug likinhanan kay tag dako-dako pa gyud nga pundo aron kining kapilinha nga mahuman, no? So in behalf of the foundation, among gipili si Reverend Father Shano Ubod isip fundraising campaign chairman nga mo'y mo mangulo sa pagpangita og pundo aron matapos gining pagtukod sa kapilinha. Kay kining kapilinha naka-schedule kini nga i-consecrate karong Oktubre 13 nining tuiga sa 2021. Na nanginahanglan gyud sa inyong mga tabang o nga unta kining atong project dinhi sa Archdiocese sa Sugbo una tong legacy para sa 500 years of Christianity dinhi sa atoang Archdiocese. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan. So mo to si Brother Reynald nya i-consecrate ni gihandom o gipangandoy sa atong Archdiocese nga ma-dedicate ning maong Center for Prayer and Pilgrimage nga kapilinha di Fatima karon October 13 kanang katapusang pagpakita sa mahal nga birhen dito sa Fatima nya pista pud na Our Lady of Fatima. So ato lang silang tabangan nya ako sa dinhi sa atong parokya kamong ako mga parishioners online og territorial ato ning himuon nga birthday gift ni Mama Mary. Kahibaw kita nga kon mohatag tag gift ni Mama Mary nga puno sa gugma, di sad niya limitan ang pagpabaha sa grasya nga iya sang ibahatag nato, iya sang gifts natong tanan og sa tibuok kalibutan. Sige, manindog na ta. Observe gyapon ta sa one-way nga traffic nato dinhi. Nya pagpasalamatan na simento na gyud og nahuman na gani ang drainage dili sa luyo nya gisumpayan sad sa atong barangay nga drainage. Salamat kay tana nya hinomdomi hangtod sa 15 na ata sa GCQ with heightened strictness or sana heightened basta wako kay restrictions o kana mo na. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.